sa'yo magustuhan sa isa, puli-puli na lang ta, ha? Sige. Diri mo sa tiguang. Kay makahibalo na. Saba diya, di na matindog. Diri na si Kuwa, mamaak pa di. Sige na lang na, day, ay, busig, pamasahe, ginagmay na lang pud na. Sige na ya, kay nagsakit manggod among paa. Wow naman. Wow. Day, gikapoy na kog baktas ay mangita na natagmanakayan ta. Sige, kay murag init na pud kaayo, manakayan na lang ta. Tara day. Uy, huwag makajakpat na takalon ba? Sa ako alam mo sakay ha? Sa ako alam mo sakay. O si Imo, nakagusto mga nas Kuwa? Paghilo mo dabi, dali magsabot sa ta. Kung may sa'yo magustuhan sa isa, puli-puli na lang ta, ha? Sige. Go! Dam, asa mo, Dam? Pwede kayo mo din sa kuad, Dam. Diri mo sa tiguang. Kay makahibalo na. Saba diya, di na matindog. Diri na si Kuwa, mamaak pa di. Hala day, giso ba nimo bet sa ilang tulog na day? Murag 50-50, mangkuanan nila, day, uy. Ah, unsay 50? Nga murag 25, manggali na silang tulo. Sige na lang na, day, uy, busig, pamasahe, ginagmay na lang pud na. Hala day, nagmotor lang man na sila day. Uy, dili ko ganahan na ng motor. Ka mga gwapa na to, nya mo sakay tag motor. Unsa man inyong sakyanan niya? Kamo, di mo manakay. Kamo, huwag maayod mo, di mo manakay. Diri mo na kay. Di mo na kay. Mularga na jud mi. Larga na ni. Ay, dili lang. Paato lagi na na 6 na to ron. Da, balik na sa sakyanan ta. Day, sakyanan na, di na sila, day. Ay, oo. Tara, tuon na to. Nanakay ta sa ila. Tanawa ba reon, niduulan chika. Maingon lagi ko, maato na na. Ala, duol sa kuha. Yang pwede may manakayan sa inyo, haya. Sige na ya, kay nagsakit manggod among paa. Ha! Dili lang sa...